2 Corinthians 13:5, subukan ninyo ang inyong mga sarili. Kung kayo'y namumuhay ayon sa pananampalataya, suriin ninyo ang inyong mga sarili. Hindi ba ninyo nalalaman na nasa inyo si Kristo Jesus? Maliban na lang kung kayo'y mga nabigo dahil sa pagsubok. Dahil mga tao dahil mag-igsunano nga, wa kapasar sa mga pagsulay, na backslide, nabugnaw, isulayan lang, napukan, gamay ra pagsulay, so dili gyud tinuod iyang faith. Ang ibalo na kamo nga si Kristo Jesus ana kaninyo, gawas kon mapakyas gayud kamo. Nari gyud mapakyas. Kumusta ka karon igsuon? Na ba kay nakita nga tawo nga na backslide, nabugnaw, nahilayo sa Dios, nawala ang iyang interest, nawala ang iyang momentum, nawala iyang passion, nawala iyang kadasig, napalong iyang kalayo. Ngano man na? Basing dili na genuine faith. Kaya ingon pa din subukan ninyo ang inyong mga sarili kung kayo'y namumuhay ayon sa pananampalataya. Suriin ninyo ang inyong mga sarili, hindi ba ninyo nalalaman na nasa inyo si Kristo Jesus, maliban na lang kung kayo'y mga nabigo dahil sa pagsubok. Kagiday mapakyas mga igsoon, kapasar sa pagsulay. Undang 2 Corinthians chapter 5 verse 6. Kung ato ging ipadayon ingon diri, umasa akong makikita rin ninyo na hindi kami nabigo. Ingon si Apostol Pablo, nagalaom ko nga makita ninyo nga kami wa pod mi na backslide, wa mi napakyas. Uhi nga ebidensya si Apostol Pablo nga sila wala nag-backslide, wala nag-atras sa ilang pag-alagad sa Ginoo tungod lang sa mga pagsulay. Romans 10:17, ingon, faith comes by hearing, hearing by the words of God. How about sa atong pagtuo, kumusta man? Increase ba ni? Nasayod kita. Nidaghan gid kayo mga kaigsunan ang nagundang sa pagpangalagad sa Ginoo tungod lang sa pagsulay. Nga po yung mga pagtuo mga kaigsunan nga ganagana ra. Dili kabalo mo antos. Dili gid kuno maayo nga ang mga tao ray moingon nga Kristohanon ta. Pero di ay kung ato yung tan-awon so taon sa tong kasing-kasing ug sa atong hunahuna murag di man gid ta kumbinsido nga tinuod ni. So ikaw karon kumbinsido bagid ka nga ang imong pagtuo tinuod yun, genuine bagid na imong pagtuo sa Ginoo. Maka-consider bagid ka nga ang imong pagtuo genuine yun. Tinuod ray gid ng imong pagtuo yun. Andam gid ka i-persecute, andam gid ka lutuson, andam gid ka paantuson tungod lang ni ana nga pagtuo, di ba? Sama na siya sa matuod nga gugma. Yang matuod nga gugma bisag unsaon sa pagpukan, bisag unsaon sa pag-discourage, bisan pagkinsay mo al kontra, ang matuod nga gugma, di gyud muhunong. Check nato, tan-aw nato ang atong pagtuo o kumusta ta. Kumusta atong pagtuo. Dili kinabuhi nato mga kaigsunan, magpakita ni sa matuod nga ebidensya kung tinuod ba gid nga naatay insakto o tukma nga relasyon nganha sa Dios. Kita na mismo ang mag-prove ana sa atong pagtuo. Kung tinuod ba kita nga nagtuo, then we can prove it. So unsaon nimo pag-prove nga imong pagtuo nga bisan man ganing mag-ulan ni makamakatod simbahan gamay ra kay pagsulay. Di na kakapangalagad na imong ina na magsuon. So our attitude and our action can show the evidence that we are truly believe in God and we have a genuine relationship with God. So ato tan-awon mga kaigsunan, kumusta ta? Let's examine our faith. Ang tinuod nga pagtuo adunay pagsalig. Tinuod ka nga nagtuo ka sa Ginoo nagi kay genuine faith. Eksanaw na kuno nato tong kaugalingon tinuod bagid natong pagtuo. Dagan mga tawo mga kaigsunan nga dili tinuod ang ilang faith kay God. Kaya ang tinuod nga pagtuo mga kaigsunan na may pagsalig, di ba? Ingon pa sa Hebrews chapter 11 verse 1, ang pagtuo mao katong pagsalig sa mga butang nga imong madawat bisag wala pa nimo makita. Ang pagtuo maoy pagsalig. Saligon ka ba? Na kumusta man ang atong pagtuo kay na may tutuo lang pero wa gyud pagsalig. Gani ingon pa sa Biblia kung kamo adunay pagtuo sama kadako sa lisos mustasa kaya ninyong ipabalhin ang bukid ngadto sa dagat. But pasabot nga walay imposible sa pagtuo. Kining pagtuo nga way pagduha-duha mao ni siyang pagtuong masaligon. Naay mga pagtuo mga kaigsuonan nga nang taphaw kaayo nga pagtuo. Ingon gani sa James chapter 1 verse 6. Kung ikaw kuno mangayo motuo daw ka nga ikaw makadawat kay kung ikaw kung magduha-duha, kung ikaw daw kuno nga adunay pagduha-duha, ayaw na lang pagdahom nga makadawat daw ka diha sa Ginoo. Di gyud daw ka kadawat kung nagduha-duha ka. Ingon pa sa verse 7 and 8 nga ihandos-handos ra siya. Wala siya direction.
Wala siya'y padulngan. Number 1 nato atong i-check atong kaugalingon o kumusta pud ang atong pagsalig atubangan sa Ginoo. Salig nato sa iya ang tanan bahin sa atong kinabuhi. Isalig lagi nato sa Ginoo. Ang Ginoo ra gyud atong gisaligan anang tanan. Di ba ingon sa balaang kasulatan, mas unahan ninyo pagpangita ang gingharian uban ang pagkamataro. Ay ang tanang butang idugang ra niya kaninyo. Tanang butang idugang ra. But pasabot nga unaha lang ang Ginoo. Naayo ban mga kigsunan, wala sila pagsalig sa Dios. Nitoo lang sila pero dili sila mosalig. Nga naman, tungod kay sa ilang pagtuo kay mabalaka sila nga kung magsimba sila niya, mas unahon gid nila ilang trabaho. Mas unahon gid nila ang in the name of money. Mas unahon gid nila kay lagi wala man sila ni salig sa Ginoo nga. Dili sila pasagdan. Wala sila pagsalig. Maong mas unahon nila ilang paningkamot kumpara sa Dios. Yung sa Bible una pagpangita ang gingharian ba ang pagkamatarong ang tanang butang idugang na wala sila pagsalig ana. Kay bisan adlaw nga pagsimba dili na sila mosimba kay unahon din nila ilang trabaho. So kana pa lang daan nga dili ka mosimba kay una nimo imong trabaho. Nay nakabalo na magika nga una ingon ang Biblia ginag-ingon nga unaha pagpangita ang gingharian. Biya dili kini mo unahon. So nagpasabot na siya nga wala kay pagsalig sa Dios. Nabalaka ka sa imuhang kaugalingon nga kung di ka maning kamot pasagdan na ka sa Ginoo. Sumama na mga kaisan, sabi na ka test of faith inang tinuod ba gid ka ni salig sa Ginoo. Unahon gid mo siya kay kabalo man gid ka nga sa Ginoo dili og dili kaniya pasagdan tungod kay nisalig man kaniya. So sama gud atong usa ka explorer nga niadto siya do sa bukid unya pag-abot niya dito sa bukid sa tuktok na kaay sa kalasangan nahulog siya kalit dito sa naay lawom kay tanan nga bangil, lawom kay nga dalama, lawom kay nga pangpang, nakahawid siya sa gawod or gamot sa kahoy niya. Tanaw gid niya si lawom pertigyong lawma layo gid kay ang mga bato nga to sa ubos. Niya nahadlok kay siya kung makabuhi siya ni atong maong gamot sa kahoy kay mahulog siya patay gid siya. Ming ampo siya sa Ginoo nga langit nung amahan tabangi og luwas sa ako niining akong nahimutangan tungod kay naa ako diri sa lawom kaayo nga pangpang. Luwas ako diri Ginoo ayaw ko pasagdi mitubag dayon ang tingog sa langit. Anak pamuhi sa imong gikuptan. Amo oren ampo gid siya ingon siya dili ko mamuhi ni Ginoo kay mamatay gid ko kay tungod sa kalawom ani nga pangpang. Kung mamuhi ko diri mahulog ko o mamatay gid ko sa kalawom niini. Ami tubag ang tingog nga anak kung misalig ka man kanako pamuhi ako nay bahala nimo. Pamuhi sa imong gikuptan nga gamot. Mura boy ang nahawiran nahawid gid siya. Grabe na gid ang pag-antos kay di gid siya mamuhi. But pasabot nga minos gid siya pagsalig sa Ginoo. Niingon dayon ang ang langit ng amahan nga misalig ka kanako anak pamuhi. Di gid siya mamuhi. Allah, abda na gid siya hapon na gabi na gid siya. Nya haway na kay iyang kamot sa paghawid sa maong gamot. Di gid siya mamuhi kay tanaw gid niya lawom gid kay istra nabuntagan na lang siya. Hangtod nawad na siya kusog. Hangtod di na gid niya kaya ihawid mga igsuon. Nakabuhi na gid siya na sana naibot na gid ang iyang nahawiran nga gamot. Mao na mga igsuonan nga. Nahulog gid siya unya day duha ra man day kadangaw. Gilamat ra man day ay siya. Duha ra man day kadangaw niya dugay-dugay pa niyang pamuhi. Di gid siya mamuhi kay mao lagi nga mahadlok gid siya. Bisag ang tingog sa Dios nang mao na to mga kaigsunan nga di gid siya mamuhi. Di gid siya mamuhi nga tawo mga kaigsunan nga. Ampo man siya pero di siya mosalig sa Dios. Mosalig lang siya murag okay ang higayon, okay ang sitwasyon, pero lisod na gani ang sitwasyon, di na siya mosalig. Parera gud ana nga ang usa ka miyembro sa simbahan wala na gid sila kwarta. Unya kay naala gid sila nabilin nga tithes and offering. Unya dayon kay ang bata kay wala na gatas, naglawot na lang sila. Wala gyud niya. Muadto sila simbahan. Nya ilang mamaong kwarta kay mao kit ilang halad sa Ginoo. Pagabot dito sa simbahan naghalad sila. Wala na gatas, naglawot na lang. Una gid nila paghalad ang Ginoo, nagsimba gid sila. Bisan pa man unta na ay overtime nga ipa-overtime sa iyang bana kay nagtrabaho sa iyang bana sa kana bitawng refilling station ba or kanang tubig. Overtime unta to, wala gid nag-overtime kay di una gid nang pagsimba. Nya wala pag yun, wala pag kwarta niya na ay gamay kwarta mao. Nya karon kay gigahin man to nila sa ilang paghalad. Unya wala na din sila panggata sa bata, so naglawot nagayom-ayom na lang sila. Giuna nila ang paghalad sa Ginoo. Nisalig ra gid sila sa Ginoo. Pag-uli nila sa ilang balay, di ka nagsimba, niabot ang iyang ugangan kay nahalin de ang ilang yuta o sa dihang gihatagan sila dako nga panalangin. Sabot gamay ra kay itong test no, wala gid sila nagadahom nga naam di andam ang Ginoo. Gamay ra kay itong test bang i-obey lang yun nila. So naa may pagsalig. Kining pagsalig mga kaigsuonan. Panahon bitaw nga i-challenge ta sa Ginoo. Like for example, ay nimo magsimba pero di gid ka magsimba kay mas babalaka gid ta.
Mas unahon gini mo imong lakaw, buto sabot gamay ray pagsalig. Sa mo nang number 1 mga kaigsuuna no, examine nato atong faith, kumusta atong pagsalig. Kaya ang pagtuo maoy pagsalig sa mga butang nga bisag wala nimo makita apan ikaw mituo, misalig nga imo ning madawat. Mao man na ang pagtinuod nga pagtuo, walay pagduha-duha, masaligon ka.